We should follow the will of God in everything we do. Bisan og lisod usahay, bisan og sakit, og usahay supak sa atong kabubuton. Wingon kita, Lord, may your will be done. Teach us to follow your ways. Mga igsoon ko diha ni Kristo, maayong adlaw sa tanan. Ania na pod kita sa atong inadlaw nga palandong, ang pamalandong sa pulong. Adunay panultihon nga nagkanayon nga to be right with God is to be in trouble with men. Mga igsoon, diha sa atong pagsunod sa atong Ginoo, mura kitag mga karnero nga gipadala niya uban sa mga lobo. Pasabot nga adunay dakong risgo kung mosunod kita ug mobuhat sa kabubuton sa Dios. Tinuod mga igsuon nga diha sa atong pagsunod sa Ginoo, mamahimo kitang mga propeta, dili lamang sa pulong kundi usab sa atong mga buhat. Ug diha sa atong pagtuman niining maong katungdanan tungod sa atong gugma sa Dios, diha sa atong pagsunod sa iyang kabubuton, mamahimo kitang kontrahon sa katawhan, tamayon sa kadaghanan, lisod-lisoron sa katilingban. Kung mosunod kita sa dalan sa Ginoo, mamahimo kitang iyang mga mikropono, pasabot iyang mga magsasangyaw, iyang mga tigpamaba, ug usahay baya ang pulong sa Ginoo dili mauyunan sa tanan. But we should remember nga si Jesus is a sign of contradiction ngadto sa katawhan sa Israel. And we are invited to be signs of contradiction ngadto sa katawhan hilabi na karong panahona. Sa atong pagsunod kaniya, we should follow the will of God in everything we do. Bisan og lisod usahay, bisan og sakit, ug usahay supak sa atong kabubuton. Wingon kita, Lord, may your will be done. Teach us to follow your ways. Amen.